Sa Cagayan de Oro City, mingaw sab ang mga sementeryo sa syudad karong adlaw. Atong sayro ng detalye nini sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yasara gilauman ang pagdagsa sa mga tawo karong adlaw apan wala kayo kini nabati dinhi sa Cagayan de Oro City. Hinuon sa ubang lugar, miapas gayud ang mga tawo sa pagduaw sa ilahang mga minatay. Subay sa mando sa National IATF, karong adlaw Oktubre 28 ang ulahing adlaw nga abli ang mga sementeryo sa tibuok nasod. Apan sa Cagayan de Oro City, namatikdang minus gihapon ang mga tawo nga mibisita sa ilahang mga minatay. Apan bisan pa niini, hugot nga gipatuman sa Clenro sa City Public Cemetery sa Bulunsuri, Barangay Kamaman-an ang health protocols aron masigurong luwas sa tinakdanay sa COVID-19 ang mga Cagayanon. Ang uban dili taga diri, di man nato sila papaulion, pero kuhaan nato silang mga data, personal data nila, ilang pangalan, ilang barangay, ang ilaha na yung cellphone numbers. Hinoon taliwala sa kabag-uhang gipatuman sulod sa mga samang na sabtan ra kini sa katawhan. Sakto gina nga pamalatad kay pag-prevent man sa dili magdaghan o maapektuhan. Kay kung magdaghan, magsalubot og kalisod ang atong nasod. Maiguro sad mi nagpapangadsi. Pagka mo pangadsi, uli na dayon. Bawal man sad magdugay. Lahi na sa una o karon. Murag dili na kaayo gubot ba. Dili bitaw daghan, dili magdikit ang mga tao. Og tungod minus ang mga bibisita, apektado sab ang mga manindahay og bulak og kandila. Mumay kay sir, mga 40% ra siguro. Bus gid ko ayo, wala. Daghan kay among stock. Sa Zamboanga City, ubay-ubay ang katawhang miapa sa uling adlaw sa pagbisita sa mga sementeryo. Dunay nang limpyo sa mga lubnganan, gipangtanggal ang mga sagbot sa palibot ug duna sab na mintura. Hinoon, luyo sa pagdagsa sa katawhan, gisiguro sa otoridad nga misunod sa health protocols sama sa pagsuot og face mask ug face shield. Dunay mga personay sa Barangay Health Center nga naka-duty sa entrada sa sementeryo aron mokuha og body temperature ug maghatag og alkohol. Kinahanglan sab nga magpakita og quarantine pass ang matag mosulod. Sa Kidapawan City, usa ka adlaw una isirado ang mga sementeryo na matikdang daghang mga lubnganan ang limpyo na human nga sayong gibisita sa mga tagtungod. Sama na lamang sa Cotabato Memorial Park nga usa ka pribadong sementeryo sa syudad. Maayong pagkahanay sa mga bulak sa lubnganan ug walay bisan usa ka tent nga nakatukod. Sukwahi sa milabayng tuig. Gi-extend sab ang oras sa pagsirado niini hangtod alas 8 unyang gabii.